Tabi. Tabang! Guys, manghawa ta dire kay wakwak. Uy, babe, naon sa day ka? Naning-aning naman ka. Wala ko na aning-aning babe, nagatbang rami pangit yagnaw. Di na dyan ni maayo, manghawa na ta dire. Guys, nice stay dire guys. Oh, kagubatan. Sa, okay ra kayo dire. Talawa na po ni Moy. Mura makagdi ka laki. Sige, tara, padayon ta. Asa mo? Uy guys, ano kahadlo ka na uy? Napas mo ram gay na oh. Asa mo? Kabalo ba mo nga bawal ang mga tao diri ah? Hala, ka scared uy. Actually uy. Ay sig bugal-bugal ba hadlo ka nagnaw oh. Ay kanang sister, magcamping lang mami sa unahan. Diligin mo kasabot. Panguli mo. Da, mo padayon ta uy. Manira man ka. Tara, padayon ta, padayon. Magmahay ramo. Dalian na nato ba kay hapit na mo gabi eh. May naunsa man ka, nga naman balaka man ka. Hala, unsa to? Nakakita mo atong nindagan? Ate, katugo na siguro ka, uy. Guni-guni rato nimo. Oh, yours. Mana kaghaling diha. Parting naghanag lamok. Oo, mana. Babe, ubanin ko babe, mangihi ko. Anan! Buang na! Magpauban, manong mangihi. Uy, naunsa di ka? Katalawan ba nimo? Ikaw na dito, eh. Oh, sige na lang oy. Tabi. Tabang! Guys, manghawa ta dire kay wakwak. Uy, babe, naunsa di ka? Naning-aning naman ka. Wala ko na aning-aning babe, nagatbang rami pangit yagnaw. Atik, ito gra na dito, Bertoy. Na bahala mo, ug di mo mutuon ako. Di na dyan ni maayo, manghawa na ta dire. Naunsa man ka? Naninggit diri pa na mag-chill-chill. Di ko na makamao, oy. Yours. Palewar kong parelax na imong uyab eh. Break to. Dali na, good be. Na naman ka. Relax lang. Kaluod po ninyo, uy. Huwag din milikit ang laing lugar. Bert, muhag kahoy to para maulian ka. Sige na, babe. Kaya mo yan. Hey guys, nice camp view, guys. Yes, of course. Guys! Ngano ka? Wala ra. Gimutar ako. Pagtarong dryers ba? Nakulbaan ako. Pero bitaw no, wala ba kay mga something diri no? Mama! Huwag sila magkambata ka. Gapuson ka na mo ron. Asa magkahoy ni mo? Na dito nabilin. Naana pong batignaong dito. Unsay batignaw? Basig ikaw. Balik ka tong kahoy ni bito ka hapit ng palong ato ang haling day oh. Uy guys, dugay kayo kung uyab guys. Apasa dito ka? Ako good. Babe! Babe, asa naman ka? Babe! Ala. Babe! Babe! Tabang! Tabang! Tabang, guys! Tabang! Tabang, guys! Ilang ano man na siya? Tabang!